Duha ka top leader sa rebeldeng NPA ang patay sa engkwentro tali militar sa Cabanglasan, Bukidnon. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa nagpadayon nga focus military operation sa 403rd Infantry Brigade sa Bukirumbahin sa Bukidnon, laing engkwentro na sab ang natala tali NPA ug militar sa barangay Iba, Cabanglasan, Bukidnon niadtong adlong Lunes. May resulta kini sa pagkamatay sa duha ka mga top leaders sa NPA nga galihok sa Bukirumbahin sa Bukidnon ug Caraga Region. Gani sa video nga kuha sa usa ka netizen sa lugar, makita pa ang usa ka military helicopter nga daw adunay ginasakay nga mga patayng lawas. Sumala sa uploader sa mong video, patayng lawas matud pa kato sa duha ka NPA nga napatay. Unfortunately, two CTG key leaders died during that encounter. Ito po ay si alias Alam Orgali. His true name is Alfredo Bunawan and another one is alias Joel. His true name is Dodong Sagula. Dugang pa sa opisyal nga ang maong operasyon, subay gihapon sa nagpadayong paggukod sa grupo sa NPA nga una nang nakabangi sa kasundaluhan ni adtong Marso 5 dito sa sitio na Lumusan, Barangay Silae sa Cabanglasan, Bukidnon. Gani usa ka Philippine Air Force FA-50 fighter jet ang nahagsa dihang magpahigayon unta og airstrike isip suporta sa operating troops. Gawa sa duha ka patayng lawas sa NPA na recover sab kuno ang upat ka mga high-powered firearms ug mga war materials. Nandyan pa of course si Reda. Meron pang mga small leaders. We are expecting influx of surrenders the coming days, the coming weeks. We are reiterating our call. Kauban si Bacoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.